Pagkakaroon guys, ani ako sa highway. Mao ni among lugar sa lungsod sa Valencia guys. Bibo kaayo. Alas 5 na kini sa hapon guys, og daghan paghihapon ang mga tao niini. Nag-abot-abot ang mga sakyanan o mga estudyante ani guys kay nag-acquaintance sila, mga high school diha sa amo ang Astrodome. Sa una guys, kung mag-acquaintance ang high school gabi pero karon dili na, wala itugot sa wala mosugot ang mga ginikanan kung party og kanang gabi kay nahadlok ng mga ginikanan. So ilan ang gikuan nga adlaw pagajud mahuman na ang maong party guys. Ingana ni amo ang Valencia guys. Pagkakaron o kinsa tong ganahan nga mo ani sa Valencia, ari lang ta sa nanay isang in muabang. Barato ra nga among mga kwarto ani guys. Ang aircon 1 2, ang dili aircon 600. O ingon man stay at home, inato lang. Kamo ra mag-igo guys o magluto ba mo og di. Basta ang among ikasulti nga diri sa among dapit sa Valencia peaceful o kinsa tong ganahan mo ani Valencia ani lang sa nanay isang in. Unay barato nga in ron sa Valencia guys. Daghang salamat guys og ako moingon bye bye.